Gamay ra ang pirma nga nahipos sa dagpasiugda sa People's Initiative. Managsuon nga pulis gireklamo nga nang haras ug nangulata sa ilang silingan nga babae. At bagong police woman magatubang og sumbong grave misconduct ug illegal possession of firearms. Kapin 15,000 pesos nakuha sa mga tulisan sud sa LBC subang dako Mandawi City. Inside job gilantaw sa kapulisan. Kahadiyero sa Treasurer's Office sa lungsod sa Compostela gilungkab. Kapin 10,000 pesos ang nawagtang. Lalaki nga biyaan sa iyang asawa mikatkat sa punuan sa dakit. Nakuha og shabu sa iyang pagkadaog. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes, petsa 26 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia LBC branch na sad no sa Subang Dako sa Dakbayan sa Mandawi gialarma nga gitulis na sab sa ikatulong higayon. Pero nagduda ang kapulisan kung doon na bagyo itulis nga nahitabo. Hasta ang customer Glenn nga diha sa sud way kalibutan nga dunay kunoy nahitabong tulis. Gisusi ang mong hitabo ni King Perez. Gitulis ang LBC Subang Dako branch alas 11:30 kaganihang buntag. Nakuha sa duha ka wa pa mailhing tawo ang kapin 15,000 pesos nga kantidad nga kwarta ug usa ka cellphone nga mo kantidad og 9,000 pesos. Nag-inusara lang ang babaeng teller sa mong hitabo. Wa sab kini pakiti og armas sa mga tulisan. Wala giagbayan mo adto kana dikit ba nya mo to igdo sa diri sa mga drawer. Kining usa sa mga customer way na siren nga kisaw sa mong hitabo ug wa nakabantay nga gitulis ang teller samtang diha siya sud sa LBC. Siguro ng dugay, affecting me. Wagi. Airport, nag-text na dire, sa kaya itong lingi-lingion diha. Hindi ko giluma ng ilaw. Sa kaya mo nahatag sa pulis, marunta siya. Ang pulis nga nag-imbestigar naglibog kung doon na ba'y nahitabong pagpanulis. Duha ka lalaki ang nisulod diri. Pero ang mong naibudngan kay karing usa ka customer nila nga naglingkod diri sa kilid, wa man kabantay nga naitulis. Mo ning amo ni go into deeper investigation. Susihon sa kapulisan kon matawag nga tulis ang hitabo. At dunay CCTV ang ilang buhatan human gimando sa Dakbayan sa Mandawi ang pag-instalar og mga security camera. Apan susama sa uban nga LBC nga gipang tulis kuno, wa mag-andar ang ilang security camera kay matud pa naguba. Susihon sa kapulisan kon inside job ang nahitabo. Mo sa ni among kuan non sir. Gani na istorya sa among hipi ang taga anti-cybercrime. Pwede raman kuno nga ilang eksaminon ang ilang system sa computer kung ipadala dito. Gani, giistoryahan sa among hipi nga dalhon ang ilang computer pero mananghid pa sila sa management. Pero dito kaingon sir nga inside job sir. So far, again, I can't disclose anything nga na siya. Kung tulis man gani ang nahitabo sa LBC Subang Dako karong adlaw, kini mao na ang ikatulong higayon alang sa maong branch. Paning imbitahon sila sa opisina. King Perez, News 5. Vault sa Treasurer's Office sa lungsod sa Compostela gilungkab. Gibanabana nga mikabit og kapin sa 10,000 pesos ang nakuha. Jinky Bargyo, Suginlimi. Tunga sa adlaw nga way trabaho kaganiha ang mga kawani sa buhatan sa Treasurer's Office sa munisipyo sa Compostela. Nag-imbestigar ang mga sakop sa Compostela Police o crime scene investigation sa ilang opisina human gikatahong giransak ang ilang vault sa wa pa mailhing kawatan. Matod ni Arlinda Tanhay, nakurat siya dihang iyang nakita nga nausab na ang posisyon sa vault. Nya kanang sinituto to nakakita niya ako galingkod mo ko kay maghuwat man ko nga maabli ang mga opisina. Nya akong gisuwag duot, abli siya. Akong gisuwag duot nga abli ko, abli lagi noy. Si Arlene Rosal ang bugtong nasayod sa combination sa vault, sanglit siya mo'y revenue collector. Tulo sila ang nagunit og yawe sa ilang opisina. Ang iyang gipangutana dayon,
gilak ba ko nun ako. Ako nalak na, oy. Murag nakuan lang ko, nisud ko dayon kay ako may kanang bolt, ako dayon giduol. Tulo ka adlaw nga way trabaho ang gobyerno tungod sa holiday ni atong Lunes. Sa investigasyon sa kapulisan, ilang nakita nga posibleng dinhi sa luyo nga bahin sa building, mikatkat ang kawatan ug dinhi sa roll-up door kini miagi dayon na pagsud sa opisina. Kay suhito man siya, naara siya sa sulod or kung dili dugay na ning nagbantay tagagawat pero dugay na siya na ni daning treasurer's office. Matud sa OIC Treasurer, di mo menos sa 10,000 pesos ang sud sa vault nga ilang koleksyon ni adtong Biyernes. Why security camera ang ilang opisina. Nagplano sila nga magbutang sa sunod og alert system nga konektado sa pulis. Lax lang gud mi kay naamang gud ang pulis sa kilid unya naapoy mag-roving mga tanod sa front. Ambot lang sa luyo basin gi timing lang to sa mga kawatan nga wala didto ang nag-roving didto. Jinky Bargio, News 5. Nagbubot ang Punta Princesa Police Station pasado alas 11 kagabi dihang nagkainitay ang magsilingan tungod sa bikil sa ilang pamilya ug sa pasangil sa pagpangulata. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dili ka matagang isurya, wala kay ebidensya, naka-ebidensya. Unya karon na buwan, manulikoy ka. Milanog ang tingog ining duha ka babay ug sa ilang inahan. Sud sa presento samtang ilang gitulisok ang ilang silingan nga si Romeo Magdalira, ang amahan ni Piuan Josephus nga kasamtangang na destino sa Alicia, Bohol, ug ang manghod ni ini nga si Jane Ann nga usa ka field training police nga kasamtangang gibutang sa San Nicolas Police Station. Si Manang Gloria nitug-an nga pasado alas 8 kagabi kalit lang misud sa ilang balay sa Sitio Bugnay 2, Barangay Labangon. Silang Josephus ug Jane Ann ug nangulata sa iyang anak nga si Gladys 18 anyos. Si kaning duha ka pulis magsuon si Josephus Magdalira ug si Jane Ann Magdalira. Ginisud sa among bahay naniun og pistola sa akong mga sakop kani akong anak nga fourth year college gi pusasan nga gikulatan nila. Way nahimo oy gapailog ni tama ginhawa gapailog ni wa may maghilabo sa ila. Wala na sa ako ta, wala na. Ayaw ka butang-butang. Daan ang dunay bikil ang duha ka pamilya ug nausban kagahapon sa buntag dihang ang maguwang babae ni Gladys nga si Geraldine nang labadaplin sa daan ug gipatiran ang baldi nga dunay linabhan. Yang gipatiran di akong giingnan siya nga ayaw na pagtuwad kay nahurot na magtuwad akong mga nilabhan buling naman. Unya giingnan bitaw ko niya nga kuhaan ni karon dayon ha, kuhaan ni karon dayon. Giingnan ako ikay kuhaan na kay ikaw may nagkunapa ko batang gikugos. Ikaw may nagtuwad ana, problema na nimo ngano imo nang gituwad. Niingon bitaw na siya, dasmagan ti karog motor, ditsog dasmag. Sutoy siya dayon. Wala. Tanawan niyo dito ang site para magkakuan. Tanawan niyo dong site. Tanawan nyo. Kanagud ka ng iyang laki nga pulis sa una. Kanang usa nga lalaki. Muagi na sa mua. Manginggansa sigis pistola ba? Nya anas tungod sa mua, ana ilud ang bala. Nya kadaagi layo pa ganay. Iya ding hulbuton iyang pistola. Nya ana day inggansa sa mua. Ang kisa may nya na may mga bata. Ang maong away gialamahan sa kapulisan sa Punta Princesa uban ang hepe sa Investigation and Detective Management Branch, Police Chief Inspector Eileen Ricla. Nakuhaan og armas ang magsuong Magdalira. Ang 9mm nga dunay balagi isyu sa PNP kang Josephus, samtang ang 45 nga armas nakuha kang Jane Ann. Matud sa pamilyang Alyusada, nasuko kanila ang magsuong pulis, humanilaban ang iyang manghod nga si Gladys sa usa ka 14 anyos nga batang lalaki nga gimasimasi ni Josephus, butang nga gipanghimakak sa magsuong pulis. Katotalan nga gihatag nga detalye sa ilaha, puros to baka. Walay dato. Naamo sa koy kuan akong mga complaints sa dito bayan sila ha. Ato na nako itukan sa investigador na namo yata ang mga detalye. Basta daghang salamat katotanan baka wala yung kung asa may makita sa Kumba o sa Arias sa Napotom sa Pid nasa mi ta kon. Si Jane Ann nga usa ka field training police kinsa gimbarguhan og armas pakyas sa pagpakita og lisensya. Pabalikon sila sir for further
kung mo padayon vlog kiha og sir. As of now sir, gihold ni sila karon diri sa among station sir. Sa gipangutana sa among investigator sir, under process ko nun siya yung code 45 sa katong nakuha sa babae. Yang kini ko nung 9mm nga Glock issued by PNP sir. Ray Pasaporte, News 5. Subay sa maong balita, mag-atubang sa sumbong grave misconduct o illegal possession ng firearms ang bagong policewoman human gireklamo sa pagpangulata sa ilang silingan. Andrea Patenya, sugin ni May. Gibuhian sa officer in charge sa Cebu City Police Station 10 sa Barangay Punta Princesa ang duha ka managsuong pulis nga gireklamong nang harass ug nangulata sa ilang silingan nga si Gladys Aliasada. Mato ni Police Inspector Percebal Miasco, di pa nila matumbo kung kinsa ang sad-an sa duha ka panig. Mato niya ang duha pulos adunay mga reklamo batok sa usag-usa. Gikatakdang mag-abot sa presinto ang duha ka nagbikil nga pamilya karong adlaw aron sabutan kun magkiniya ay bagid sila. Na sila bot nga murag mutual agreement nga amo sana silang gi-release kay away silingan na maguna. So amo pa nang imbestigahan, amo nang ipatawag karon. Kay imbestigahan gyud nato nagklaro. Mo tong gi-release na ni ma'am for consideration nga napod sa kuan nga sila kasabutan nga kuan sila nga mubalik sila karon. Hatagan hangtod karong adlaw si PO1 Jane Ann Magdalera sa pagpakita sa iyang lisensya ug permit to carry sa kalibre 45 nga armas nga nakuha gikan kaniya. Personal kini nga armas ni Jane Ann ug di pa mahimong maisyuhan og armas ang mga pulis nga nag-field training sama kaniya. Rason ni Jane Ann nga ang iyang mga papeles na apil sa pagkasunog sa ilang bay kaniadto. Kung mapakyas kini sa pagpakita sa iyang mga lisensya karong adlaw, pasakaan kinig sumbong nga illegal possession of firearms. Ang ihang 45, ang alleged niya na daw ito'y papel, pero nasunog sa puzzle daw ang kuha niya. But gi-advisean ko ang investigator to let her produce atong papel. Kung naamag yung papel, kaya makakuha man to sila sa pisag o copy. Gipaabot pa sa Investigation and Detective Management Branch ang sumbong gikan sa pamilyang Aliasada batok sa duha ka pulis. Ilang nasayran nga ang nireklamo, buot musangat sa sumbong sa Ombudsman o NAPOLCOM. Di sila makasugod sa administrative investigation batok ni PO1 Jane Ann, hangtod nga di nila madawat ang reklamo. Apan mato ni Rekla, posibleng grave misconduct ng atubangong silot ni PO1 Jane Ann. Di maapil sa administrative investigation sa IDMB CCPO ang igsuon ni ini nga si PO1 Josephus kaysa buhol kini na assign. Kung madan nila ilang witness, grave misconduct yun. Kung makuha nila ang kuha. Dagan sila ang witness eh. Ganun grave misconduct naman? Yan, manion ka, magsunod ka og balay, trespass dwelling. Mamunot ka buhok, manglamparo ka. There is a dako gyud posibilidad nga ma-disturb ang iyang career, especially to ang mga biktima kay daghan, no? Mensahe ni Rekla sa mga pulis nga di gyud magsalig sa ilang pagkapulis ug di na lang mupatol sa mga away silingan aron malikayan nga maapektuhan ang ilang trabaho. Mabitaw na advice na ko nilang duha kay squatter mo gud ilang lugar. Puyo kay kaginana, dapat na kay maximum tolerance sa mga silingan. Andrea Patenya, News 5. Nadiskurbehang patay na sa iyang kapuyo ang usa ka lalaki nga bago lang mibiya sa iyang bisyo nga ginadiling drogas. Ryan Sorote, sugin ni Mi. Nagkaguliang kagahapon sa hapon ang mga attendant ining lodge sa may Osmeña Boulevard kay wa na maginawa ang ilang suking customer. Gingong kalit lang nga nabugtuan sa iyang kinabuhi sa room 348A ang 40 anyos nga si Danilo Agua. Ang iyang kapuyo nga sa Hazel Tormis ang nakadiskubre sa biktima na iyang gituhuang giatake diin nagbukit kinighabol ug nagbuwa ang baba. Ang mga sakop sa erof may suway nga mitabang ug mideklarang patay na ni Agua. Unang gikataho nga namatay ang biktima samtang nakighilawas apan miabot ang inahan ini ug mitataw nga dunay gihambing nga sakit ang iyang anak. Magduha na sab kuno ka semana nga nakadesider nga mohunong sa paggamit og Novain si Agua human kalit nga nasakit ug nagluya na. Kau ka nga resulta ni sa pagbunan niya? Mogi akong gipanan sir, kaya akong sakit. Kusog dako kay nang mukaon sa nagdrugs pa. Suma sa mga tigbantay sa lodge, wa sila makamatikod nga naglain ang lawas ni Agua nga kapin usa ka buwan na nasuki sa lodge uban sa iyang kapuyo.
Dugang sa inahan nga taud-taud ang way uli-uli sa ilang balay sa Barangay Lahog ang iyang anak human gikontrahan sa iyang igsuon tungod sa iyang bisyo. Usa sa gituang hinungdan sa kapulisan nga gikamat ni Agua ang iyang paggamit og drogas nga mi-complicate. Wa pay labot ini ang posible nga sinating withdrawal syndrome human mihunong og gamit og nubain. Base kanang tawag nila withdrawal syndrome na tungare mga sakit ba nga wa may bawi. Ryan Sorote, News 5. Imbestigaran karon sa kapulisan ang misteryo sa pagkawagtang sa mga wire sud sa control boxes sa traffic lights sa syudad sa Sugbo. Mireklamo kaganina ang sitom bahin niini atol sa PICAC meeting nga gipanguluhan ni Vice Mayor Edgar Labella. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Naalarma na ang City Traffic Commission kon sitom ug ang Police Coordinating and Advisory Council kon PICAC human nila madawat ang taho sa pagpangawat sa mga kable nga ana sa control box sa traffic lights. Nagpatabang sa PICAC ang sitom atol silang meeting kaganiha aron kini maimbestigaran sa kapulisan. Mato sa chairman sa PICAC nga si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga delikado kayo ang pamaagi sa pagpangawat sa mga wire sa control box sa traffic lights kay kuhaon nila kini bisan og live wire. Mao nga gimanduan ni Labella ang kapulisan sa pagpahigayon og imbestigasyon kalabot sa mga pagpangawat og sikin sa ang responsable niini. Urge that there should be a joint again collaboration effort sa mga barangay officials concerned together with the Philippine National Police as what we have done in the fight against illegal drugs in the mountain barangays to discuss what plan of action should we take considering rampant na kaayo ang pagpangawat sa mga kuryente mga copper na cable sa dugang ni Labella nga posibleng makasuhan ang mga junk shops nga manawat og mga wires nga kinawat mao nga iyang giawhag ang mga junk shops nga sutaon una kun ang mga gipangbaligya ngadto kanila di ba kinawat. Of course, anti-fencing law, if you buy a stolen article and knowing that these are stolen, of course you can be held liable for violation of the anti-fencing law. Muna nga atong ipamonitor ang mga junk shop ato sad silang ingnon nga dili gyud mo palit labi na gyud ning mga electric cable wire kay panggilaing source ani ang Visayan Electric Company ra man gyud o kaning mga cable networks nato. Gitugan ni Sitom Head of Operation Joy Tumulak nga nahurot-hurot na ang mga wire sa mga control box. Gihulagway niini nga makahasol sa mga motorista ang nahitabong kawat kay mawagtang mansab ang signal lights. Ang publiko mo'y nahasol. So manawagan ta sa public gawas nga gitawagan nato nangayat ang tabang sa PICAC nga i-call ang attention sa nearest police station o sa nearest mga barangay para mo'y mubantay ang mga area. Tawagan po nato ang publiko, no? Kay ang kanang traffic light is kipanag-iya man na siya sa gobyerno unya ato man ang buhis. So manawagan me sa public kung nakakita sila og mga kadudahan nga tao nga naadool sa atong mga intersections, labi na gid sa atong mga traffic lights, mudool din sila sa mga nearest barangay hall, or sa nearest police station. Tagbuon sa PICAC ang 5 ka kapitan nga naglangkob sa Barangay Tejero, Mabolo, Carreta, Tinago ug San Roque aron hisgutan ang maong problema. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga sakop sa sitom gipugos sa usa ka vegetarian diet aron makabot ang gusto ni Mayor Michael Rama nga niwang og himsog nga lawas. Mahimo usab silang libreng mogamit sa mga kahimanan sa Cebu City Sports Center sama sa Zumba ug belly dancing. Himon usab ang usa ka basketball tournament alang sa taga-sitom. Gimanduan ni Mayor Michael Rama ang sitom, kapulisan ug mga tanod sa pagbaton sa himsog nga lawas. Continuous ang sitom karon is na may himong halos kada semana nga basketball tournament, no? Gihimo na namo, so siguro murag among paspasan, and then among gi-welcome ang challenge nga 6 months ug gani gasugod nami nangaon me pero less ang pork. Nag-vegetarian nami.
Gikan sa 4,000 nga gibanabanang mitambong sa People's Congress alang sa paghimo og balaod pinaagi sa People's Initiative, wala makabot og 1,000 ang pirma nga ilang nahipos dinhi sa Sugbo. Hagit alang sa mga nagpasiugda ang pagpahibalo sa katawhan sa maong kalihukan. King Perez, Suginlimi. Malampuson alang sa mga sakop sa Cebu Coalition Against Pork Barrel ang pagpahigayon sa People's Congress ug paglusad sa People's Initiative sa Sugbo niadtong Sabado. Gibana-bana ang amikabat sa 4,000 ka mga tao ang midagsa sa Plaza Independencia alang sa paglusad sa People's Initiative nga maghimo sa balaod nga magwagtang sa tanang matang sa pork barrel. 10,000 ka mga tao ang ilang gitinguhang motambong. Ang konsep, ang diversity sa crowd, indot kayo kay laing klase sa mga tao na ni-attend. Kanang people nga for so long, I came from also sa kanang the Consolidated Movement, murag na yung uban nga dili sa una dili makakuyog meeting, karon nakahiusa tanan. Ana lang sa 789 ka pirma ang nahipo sa koalisyon gikan sa tanang mga congressional district sa Sugbo. Gikinahanglan ng dili mo menos sa 3% sa mga botante matag distrito ug di mo menos sa 10% sa tanang mga botante sa nasod alang sa usa ka People's Initiative sa paghimo og balaod. Si Bayan Central Visayas Chairman Jaime Paglinawan mo'y gitahasan isip pangu sa pagpanguha og pirma sa Cebu City North District. Ang kolumnistang si Anol Mongaya mo'y mangu sa pagpanguha og pirma sa Cebu City South District. Ilang gitinguha nga makakuha sa pirma sa 15% sa mga botante sa ilang distrito. Matud sa mga sakop sa koalisyon nga gihan-ay usa nila ang mga pamaagi ug mga sakop nga mopahigayon sa pagpapirma sa mga botante. Ilang gitinguha ang mahuman ng pagpapirma sa di pa motapos ang tuig. Nagsugod-sugod po tawag ka ng itawag mga trainings, no? Speakers training. Tukod og mga teams aron mo himo og house-to-house campaign. Papasabot. Mga teams po para po magbutang po og signature vote sa mga naglaing mga parokya. And we started contacting people, kanang mga former friends, groups, mga different leaders to help us in organizing barangay mga assemblies nga kuan ba nga ato mapasabot along with what I was saying before with the fact of focus sa logistics nga kinahanglan ato atimanon. Laing hagit alang sa koalisyon batok sa pork barrel system maong pagpasabot sa katawhan kung unsa ang ilang pirmahan sa People's Initiative. Kisubay sa ilang gihimong assessment, kuwang ang kasayuran sa katawhan kung ngano angay wagtangon ang tanang matang sa pork barrel sa gobyerno. Murag gigamit sa mga grupo ba kanang gi-distribute sa mga tao. Sa among mga surveys lang before we started, mangutana ganit kas mga tao nga do you know pork barrel? 95% mingon sila yes. Tibaw mingon sila ng pork barrel. But if you ask the next question, kung sa may sabotin mo ng pork barrel, less than 3% no. So we have a huge educational gap. Giklaro sab ni Mongaya nga dili pag-amendar sa konstitusyon ang ilang gihimo nga balaod pinaagi sa People's Initiative. The definition sa pork barrel is based on how the Supreme Court defined it. So kanang lump sum nga dunay mga individual nga discretion bitaw nga mo na akong project dito, project dito, project ana. So that's what we're trying to abolish. Gitinguha sa National Coalition Against Pork Barrel nga makakuha sa pirma gikan sa 10 milyones ka mga botante lukop nasod. King Perez, News 5. Andam na ang mga ebidensya o mga testigos nga musuporta sa impeachment complaint batok kang President Noynoy Aquino. Ug mga adlaw tukion sa Committee on Justice sa House of Representatives ang tulo ka mga impeachment complaints batok sa presidente. Matud ni Bayan muna Congressman Carlos Zarate, unang tanawan sa komitiba kung sufficient inform ang impeachment complaints. Susihon usab nila kung kini sufficient in substance aron dadon ngadto sa mga kongresista sa usa ka plenary session. Ang reklamo adunay kalambigitan sa pagpatuman ni Aquino sa Disbursement Acceleration Program nga gihukman nga unconstitutional sa Korte Suprema ug ang Enhanced Defense Cooperation Agreement nga gipirmahan sa nasod uban sa Estados Unidos. Ni sa plenaryo ya patubagon si Presidente Aquino kung unsa ba ang iyang gustong itubag dito sa DAP, no? Dili kay moadto siya sa nationwide TV unya mga stigos siya og Supreme Court.
Sayo nga ilusad pagbalik ang I Vote Good campaign sa Dilab Foundation. Gipahibaw sa Executive Director nga ipadayon nila ang kampanya alang sa 2016 presidential elections. Ang kampanya nagtinguha nga makakuha og commitment sa mga botante nga nag-edad og 18 ngadto sa 35 anyos nga dili mobaligya sa ilang botos panahon sa eleksyon. Matod ni Father Carmelo Diola, subling ilusad ang kampanya sa sayong bahin sunod tuig. Atong ma-launch by February 2015. Di ta maghulat og 2 months na lang, di ta makisaw. Kay kanang palit og boto, they plan 1.5 years before election. Puente Osmeña gisugyot nga dili iapil sa pagpatuman sa BRT system sa Sugbo. Ang mga kahugpungan nga Movement for Livable Cebu makigdialog uban kang Mayor Michael Rama ug niadtong nalambigit sa pagpatuman sa bus rapid transit sa Sugbo. But nilang panalipdan ang mga punuan sa kahoy sa Puente Osmeña nga maputol tungod sa pagpatuman sa proyekto. Gimarabanang adunay 2,000 ka mga punuan sa kahoy ang putlon sa rota nga magian sa BRT. Province that show the population density of Cebu, mulinya gina siya sa kuan sa Pidal Rosario, Imus Road, MJ Cuenco, na Mulafton Capadons Kabangkalan all the way to Talamban, no? Why did we choose the inner area nga Muato Tagosmeña Boulevard, Escario, then Gorordo, then Ayala? Nga kadaghanas mga tao nga nagpuyungan ang dapita, mga SUV drivers. And one of the potential advantages of doing that is mas jutay ang maputol nga kahoy. Kaya wa may kahoy diha. Nagkasabot na silang Vice Mayor Edgar Labella ug ang kapitan sa Barangay Bonbon bahin sa nahitabong illegal quarrying sa ilang lugar. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limay. Nagpakita na sa buhatan ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ang kapitan sa Barangay Bunbun nga si Eduardo Cabriana. Human kini padadi og suwat sa Vice Mayor nga makigistorya kini labot sa illegal quarrying nga nahitabo siyang barangay. Nangayo og tabang si Cabriana kang Labella labot sa panginabuhian sa iyang mga konstituente nga nagsalig sa pag-ayag og balas nga gikuha gikan sa Mananga River sa Barangay Bunbun. Ilas lang kuan sa livelihood lamang ba? Ug ato na hunungon, Kaya na kong bahis nga, kung sa itong mahimo itong matawhan na para mabuhi sa taon kay na mga anak ganing uban, di mis kay eskwela kay tungod sa kay way bugas. Di pa ita eh. Gani miangkon si Cabriana nga lakip siyang mukuha og balas sa sapa aron gamiton kun dunay himuong construction sa barangay. Gawas sa Barangay Bunbun, gingong nagsaligsab sa pagpangubkob og balas ang unom nila kasilingang barangay nga mao ang Babag, Pungol Sibugay, Binalabag, Taptap, Siraw ug Sudlon. Andam si Cabriana sa pagpaundang sa pagkabkab sa sapa kun duna na siya'y madawat nga kamanduan. Kung ato na hunungon na may piktuhan na ang mountain barangay diha pitin nakuha. Wagi ka-supply. Muna nagkuha diha og unongon diha ang mga project sa government. Palarais yun. Mga kontraktor tambagan na sa nato, naging trabaho na sa kontraktor. Gihangop ni Labella ang pagtungan ni Kapitan Cabriana, din iya sab kining gipasabot kung unsa ka delikado sa bag-o nilang taytayan ang padayong pagkubkub sa sapa. Ang iyang mong gisulti nga, mo ko nun nagihimong livelihood ko ng uban diha pagpanguha og bas. Ato na nang tan-awon tingali, dili gid hantong ora kay musafir man kung structural integrity anang Bonbon. It cost the city 15 million pesos to build that bridge that connects Bonbon and Buot. Yeah, that has helped around kay Leslie Caminade Vestil, News 5. Usa ka balay na tumbahan sa punuan sa Coles sa Sitio Nursery sa Barangay Maghaway, Dakbayan sa Talisay. Gingong na mahuway kaghapon ang pamilyang Segundina sud sa ilang Pinoy anan dihang kalit nga natumba ang gibanabanang 15 katiil nga punuan sa Coles. Hinungdan nga naguba ang atop sa maong panimay. Matud sa tag-iya ni ini, dugay na nilang giplanuhan nga putlon ang kahoy tungod sa kapeligro ni ini. Gikatingasab sa mga residente sa dapit nga dihang natumba na ang maong kahoy ug gikuhaan og litrato nasuta nga sama og dunay duwende nga nagpatong sa naputol nga punuan. Si Talisay City Mayor JVR nga miabot sa lugar miingon nga ang punuan nga naghatag og risgo sa katawhan angayan na lang pamutlon. Muna lang na siya nipiti gamay, nakalingi ko, paglingi na ko, dito gyud tumba ang kahoy dito sa kong bahay. Kita nga lang, ug tagtungod ta, kita tagatong kahoy nga medyo nagdarag sa atong balay, siguro din na kinahanglan siguro nga
kanang magpahibalo patas DNR basta nakita na ito nga delikado na. Padayong nagmagahi ang mga manindahay sa lungsod sa Minglanilla sa pagbiya sa karaang merkado. Hayang pasakaan og kaso ang mga leader sa kapunungan sa mga vendors. Jinky Bargio, Suginimi. May dapit sa bagong merkado, palihog ko. Gihugon-hugunan nga kutob na lang karong adlaw mahimong maka-star ang mga mamaligya ay nga padayong nagmagahi sa paghawa sa karaang merkado publiko sa lungsod sa Minglanilla. Gani gikabalak-an kaganiha ang posibleng pagtumaw sa kagubot. Si Malik Abato, suway nga naninda sa bagong merkado apan sud sa duha ka semana, wa siya'y maayong halin, busa mibalik siya dinhi. Balik mi diri sa makay. Dito 2 ka semana wa gyud ko kapalit sa gatas sa akong anak. O kanang pagkaon sa akong anak, 2 ka semana ma'am, 200 ra gyud akong nalin. Tungod sa kalisod, nagpatabang na ang mga tindera sa simbahan. Sukad sa sinugdanan abli og dako kayo alang sa pakiga istorya sa administrasyon, no, kay nagtuo mi nga pinaagi sa paglingkod og sa lamisa panagsabot masulbad niyang tanan. Matod sa mga leader sa kahugpungan sa mga vendors, di gid sila mopahawa hangtod nga paminawon sila sa mayor. Gipaybaw sa Minglanilla Police nga magatubang og reklamong malicious mischief ang tulo ka mga leader sa Vendors Association. Nagisira na, nagipadlag, unya ilang gibungkag kay kanang mubalik sila paninda diya sa suod. Ilang gibungkag. Giklaro sa municipal administrator nga di pa nila papahawaon ang mga manindahay kay duna pa sila'y hisgutan sa mayor. Kana sabutan na sana siguro sa mga atong mga department head kung unsa gyud angay nga buhaton kay di masigud mosugot ang lungsod nga magpabilin diha maninda. Jinky Bargio, News 5. Might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm clap along if you know what happiness is to you. Because I'm clap along if you feel like that's what you want to do. Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness. Una nang giangkon sa Cebu Provincial Intelligence Branch nga ilang giunhan og pusil ang notadong drug pusher sa lungsod sa Liloan kagahapon. Gani andam nilang atubangon kun ireklamo sa Commission on Human Rights. Andrea Patenya, Suginlimi. Napaubos na sa autopsy ang patayng lawas si Noel Codeniera alias Muslim, ang subject sa buy-bust operation of search warrant nga giimplementar sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa panimay niini sa Barangay Yati, Ililuan kagahapon, diin 2.1 million pesos nga balor sa drogas ug managlahing armas ang nakumpiska lakip na ang usa ka granada. Mato di Police Chief Inspector Benjamin Lara, ang medical legal officer sa PNP Crime Lab 7, 2 ka fatal gunshot wounds ang naangko ni Codeniera sa dughan ug base sa findings, di mulayo sa 24 inches ang range sa pagtira sa unang samad, samtang gidulit sa pagpusil si Codeniera sa laing samad. Posibleng nag-inilugay pa sa pusil ang subject ug ang mga pulis atul sa engkwentro. If the police say that there is an encounter, there is a possibility that the police and the suspect were grappling for a firearm, which resulted in the close-range gunshot wounds. Apan mato di PIB Chief Police Superintendent Rodolfo Albutra, wa gid sila intensyon nga pusilon si Codeniera kun wa lang kini miaksyon og sukol. Gani gipadapa kini nila sa ospital aron maluwas. Mipadaya ginuon og kaandam si Albutra kun ireklamo sila sa Commission on Human Rights. The mere fact that we're bringing him to the hospital is we are still on kanang effort to save lives. Mas maayo man sang madakpan para we could interrogate him, we could interview him. What are the source and the extent of his operations, no?
Second is, if there were insinuations that there was an illegal act being committed by my operatives, then we are more than willing to face them in any court of law. Dugang ni Albotra nga kun wa pa nila unhi og tira si Codeniera, posibleng iyang mga sakop ang unang maigo sa suspect. Sama sa nahitabo dito sa Bohol, diin usa ka pulis ang namatay, samtang tulo ang nasamdan atol sa pagresponde sa usa ka pot session alarm. Giingong di basta-basta ang grupo ni Codeniera base sa mga armas nga nakuha gikan sa iyang mga kauban ug sa setup sa iyang panimay nga dunay sekretong agianan ug underground nga lawak. I'm not also risking the lives of my personnel just for the sake nga very lenient or very relaxed in the conduct of operations. Makita man ninyo, they are fully armed. Ang ilang balay is made of almost of mura na siya kanang fortress. So ato makita nga they are really into fighting against law enforcement agencies. Ang ako lang naman is ang ipahatod sa nato sa mga criminals and would-be criminals. Don't give us reason to kill you. Sa dihang gi-review sa kapulisan ang ledger ug uban pang listahan nga nakumpiska gikan sa panimay sa subject sa search warrant nga si Codeniera kagahapon, nadiskubrihan nga aduna di ay kini ka transaksyon nga usa ka notadong drug pusher nga nadakpan na sa PIB kaniadto ug kasamtangang nabalhog karon sud sa CPDRC. Nadiskubrihan nga si Codeniera kanunay tigrimit sa asawa sa maong CPDRC inmate. Padayong gitunaan ang uban pang ebidensya nga nakuha gikan sa panimay ni Codeniera aron pagsuta kung kinsa pa ang mga drug sources ni ini. Gibuhian na sab ang tulo ka babae usa ka lalaki na ilhan nga si Dennis Tautho nga gihold sa PIB kagahapon human masayri nga way labot sa maong drug group. Silang Ariel Limbuhan, Jeffrey Contreras, Rene Solon ug Benji 70 maoy pasakaan og kaso sa PIB nga illegal possession of drugs and firearms. Andrea Patenia, News 5. Gitahasa na sa Provincial Investigation and Detective Management Branch ang Bolhoon Police sa pagpangu sa investigasyon bahin sa pagpusil patay sa hepe sa Alcoy Police nga si Inspector Crisanto Abella. Matod ni PIDMB Chief Police Superintendent Rodolfo Albotra, igo ra silang muabag sa Bolhoon sa investigasyon ug sa pagpasaka og kaso. Murder ang kasong buot nilang ipasaka batok ni Konsehal Siriaco de los Santos kay base sa mga impormasyon nga ilang nakuha, maisip nga planado ang maong krimen. Gibalhin usa sa Talisay City Police Detention Cell si De Los Santos aron malikayan nga mahatagan og special treatment tungod sa pwestong gikuptan. Matod ni Albotra, wa pa gyud sila nasayod sa motibo sa pagpamusil apan duna sila nadawat nga taho nga nag-inom si Abella ug si De Los Santos samtang nagpatrolya ang hepe sa wa pa nahitabo ang krimen. Pahimangno ni Albotra ngadto sa mga pulis nga gidili ang pag-inom samtang sila on official duty. Therein sa Osaka area, if they are detailed there for security purposes or for police presence purposes, they should not be engaged themselves in a drinking spree. Hindi ko sila makainom dito. But except kung nasa sila dito, not for an official function, kung nasa sila dito as an ordinary person dito, kung naman lang detail or out of duty siya, then nobody is constraining themselves. Tao sal siguro pag inana. That is human nature man siguro, human considerations na nasa ito. Usa ka surprise drug test gihimo sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission ug PDEA 7 sa mga opisina sa Kapitolyo kaganihang buntag. 72 ka mga empleyado gipatawag alang sa drug test. 27 niini mga sakop sa Capital Security Unit. Matod sa Chief Security Officer Loy Madrigal, taktako nila ang casual employees nga makitang positibo sa paggamit sa drogas. Regular din ha. Kana ako ginang I don't know, tanaw na ko asa na ko na ipalabay but na ako na usa resibat. Di kabalakan nga maapektuhan ang investigasyon sa buhatan sa Fiskalya sa pag-apil sa Volunteers Against Crime and Corruption sa kaso nga pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Matod sa abogado sa mga akusado, angay untang lantawon usab sa maong pressure group ang ilang depensa. Matod ni Attorney
Inocencio de la Serna Jr. nagpakita lang kini nga huyang ang sumbong batok sa mga akusadong pulis nga mga sakop sa Highway Patrol Group. Ang VACC misuwat sa DOJ Secretary sa pagbabag sa hangyo sa mga akusado nga gawa sa Subo himon ang preliminary investigation. Nangayog motion for reconsideration ang mga akusado human gideny sa DOJ ang ilang hangyo. Sukad sa itabo ni atong Pebrero, naapagyapon sa preliminary investigation sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office ang sumbong murder o frustrated murder nga giatubang sa 5 ka mga pulis. Di lang sila kanang mulihok kay naay ni auhag nila. The more reason nga we now believe nga there is really political pressure over and above this case. The delay of this case was not caused by the defense. It was, as the records will show, caused by the delay of the prosecution. Usa ka tawo nga gibiyaan sa iyang asawa mikatkat sa punuan sa dakit. Human makumbinser sa pagpakanaog, nakuhaan siya og shabu. Exclusive nga nakuha ang aksyon ni Jinky Bargio. Dinhi ining punuan sa dakit daplin sa dan sa sitio Soong Barangay Mactan, mikatkat kining 19 anyos nga lalaki nga giingong gibuwagan sa iyang asawa. Alas 9 pa sa buntag, mikatkat ang lalaki nga nailhang si Ronil Marsomano nga taga-Hagnaya. Si Danica nakakita kaniya, miingon nga nag-standby pa kini sa tupad nga tindahan, sawa pa kini misaka sa punuan. Ikalita na siya sulpot eh. Oh, ni hila kong siya diray. Usap na ko rin yung dalawa na siya. Kaya biyaan din siya sa asawa ko na. Tungod sa hitabo, nag-abot-abot ang mga bombero, Mactan Electro Company ug mga pulis sa area. Gigamitan pa kini og boom truck sa Meco aron pagkumbinser sa kang Ronil nga mukanaog. Human sa pila ka minutos nga negosasyon, nakumbinser kini sa pagkanaog. Nakuha gikan kaniya ang 4 ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu nga giangkon ra usab ni Ronil nga iyang dala. Dali siyang gida sa Mactan Police Station. Si Ronil miangkon nga tigamitan og drogas apan wa matud pa siya'y plano nga magpakamatay. Atura ko dito gid. Tambayan ka nam na yung mga pinutlan sa kanang isig mo iba. Para man may mga kuranan. Pero sa man, gamit ka di. Mugamit ko, turang nag-away mi sa akong asawa. Matod sa pulis, posibleng mag-atubang og sumbong si Ronil sa shabu nga nakuha gikan kaniya. Then ipa-examine na namo, possible. File lang gina siya namo din. Gingon nga let the court will decide ba regarding ato nga sitwasyon. Jinky Bargio, News 5. Police Coordinating and Advisory Council mipadayag sa ilang kasagmuyo sa kalangay sa kaso batok sa nag-ambush ug nagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Ang chairman sa PICAC, Vice Mayor Edgar Labella, mipadayag sa iyang kabalaka sa kalangay sa kaso batok sa mga akusado. Usa ka resolusyon ang ilang gipadangat sa buhatan sa Department of Justice alang sa pagpadali sa pagpasaka o sa kaso atubangan sa korte. Hangtod karon ang sumbong anaa pa sa buhatan sa Piskalya ug wala pay kaso nga napasaka atubangan nga hukmanan. Mao na nga atong giawhag ang Department of Justice nga unta expedite the filing of the rest of the information if the evidence warrants. By all means kinahanglan unta at this point ma-file ng information. Mubisita sa Bohol ang hepe sa Police Regional Office 7 aron mahimamat ug mutunol ug tabang ngadto sa pamilya sa mga pulis nga nabiktima sa nagkadaiyang operasyon. Miangkon kini nga kuwang gyud ang ilang mga protective gears aron magamit sa panahon nga dunay operasyon o mutubag og alarma. Andrea Patenya, Sugin Limi. Human sa sunod-sunod nga insidente sa pagkamatay ug pagkaangol sa mga pulis samtang on duty, buot karon ni PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga subling ipaabot sa PNP National Headquarters ang hangyo alang sa dugang protective gear sama sa bulletproof vests ug Kevlar helmets alang sa iyang mga sakop. Mato ni Banyas, kuwang pagyud ang kahimanan sa kapulisan, mao nga ang uban mapugos sa pagfield bisan ug wa nagsulob sa proper attire. Giangko ni Banyas nga bisan ug dunay ikatabang ang maong protective gear, di gyud gihapon mawagtang ang risgo sa trabaho nilang mga pulis. Kay numduman nga ni atong Biyernes, namatay si PO1 Michael Ehok samtang naangol silang PO3 Judito Hasmin, PO1 Carlito Gamalo ug PO1 Reynan Tagutungan
human miresponde og pot session alarm. Bisan og napatay sa checkpoint niadtong Sabado ang suspect nga si Artemio Tari Jr. Napusilan gihapon niini ang mga pulis nga miresponde nga silang PO1 Joel Bayron ug PO1 Jeremias Platino. Niadtong Domingo, napusilan patay ang hepe sa Alcoy nga si Police Inspector Crisanto Abella atol sa pag-roving patrol niini. Samtang kagahapon sa buntag, napusilan sab si PO1 Ezekiel Melodia II, human misita og driver sa motor nga way plate number. Mato ni Banyas, mahimo untang mas mabinantayon ang mga pulis sa ilang trabaho karon ug di nila kanunay ipatigbabaw ang ilang kaisog. Huwag yung pairalin yung tapang lang. Dapat mag-isip din kayo. And sabi nga, magdasal kayo. Pray always. Let us not take anything for granted. Pag na-report na, especially in our war against illegal drugs, na-report na may nagpa-pot session, you take the necessary precautions. Huwag tayong pakaang-kaang. Gimanduan na sa Mibanya si Bohol Provincial Police Office Director Senior Superintendent Dennis Agustin sa pagpa-reenact sa nahitabong pot session response scenario ni atong Biyernes aron pagsuta kung doon na bagyo'y nahimong procedural lapses ang PIB team. I-replay niya yung nangyari and from there check on ano nangyari, saan sila nagkamali, what should have been done. Kaya nga nagkaroon tayo ng mga best practices din because of those kinds of critics na ginagawa natin para malaman natin kung saan nagkakamali, saan ang pagkukulang, anong dapat itama. Plano ni Banyas nga mobisita sa Bohol ugma o karong Huwebes aron personal nga ipaabot ang pakasubo ug hinabang pinansyal sa mga pamilya sa mga biktimang pulis lakip na sa pagpasidungog sa mga survivors. Andrea Patenia, News 5. Mga kalabera sa usa ka tawo na nakautan sa sitio Kayawan, Barangay Sambagdos ning Dakbayan. Gipasusi karon sa kapulisan kung iya ba kini sa usa ka babae o lalaki. Ryan Sorote, Suginlimi. Magduha na kasimana nga gitrabaho ni Rodrigo ang kanal sa sitio Kawayan sa barangay Sambagdos aron maminusan ang baha sa lugar. Apan kalit nga nahunong ang iyang pagtrabaho, humando na siya nakubkuban. Hinay-hinay niyang gitangtang ang mga yuta sa iyang nakubkuban nga iyang hulagway nga bukog sa tao. Nakompleto sa iyang pagpaday ng kubkob ang daw sa duha ka tiil. Nakugang si Rodrigo nga nagpatabang dayon sa barangay hangtod nga miabot ang homicide section sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Ato maklaro, di pa maklaro. Pero ako siya mao to ako gipunit. Pagkuhar ko kay bukog man. Ako sang gihabwa. Nagtuwang kapulisan nga ang ilang nakitaan, maura ang tiil nga bahin sa usa ka tawo, hinungdan nga ilang gipakubgob ang posible nga nahimutangan sa katunga ini. Ato na buon. Doon na pinakubkuban nga mga parte sa bukog, apan gabok na kini tungod kay basa ang yuta nga nahimutangan ini. Pipila na kay gayon nga nakakubkob og mga bukog sa tao ang mga residente sa lugar tungod kay giingong lubnganan sa mga hapon ang dapit kaniadto. Ipaubos sa laboratory test ang nakuhang bukog aron masuta kung iya kini sa babae o lalaki. Mga bukog lagi sa walay ko ang istorya sa taga diri nga kini lugar sa una lubnganan ko na sa mga hapon. Ryan Sorote, News 5. Tungod sa iyang kusog nga pagbukod sa illegal nga pagpanagat, nakadawat na og hulga sa iyang kinabuhi ang pangu sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. King Perez, Suginlimi. 124 ka mga helmet shells na sakmit sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ni adtong Domingo dito sa Pantalan sa Maya, lungsod sa Daan, Bantayan. Nakuha ang kapin 200 ka mga shells gikan sa usa ka pump boat gikan pa sa lalawigan sa Masbate nga gipanag-iya sa usa ka Antonio Badahoy. Laing kapin 500 ka mga shells ang nakuha gikan ni ining truck nga gipanag-iya sa usa ka Enrique Borromeo. Gibana-bana ang mawalorog 500,000 pesos ang nasakmit nga shells. Kasong kalapasan sa Fisheries Code of the Philippines may atubangon sa mga nanag-iya niini. Ang kalapasan adunay silot nga pagkabalhog sa 12 ngadto sa 20 ka tuig ug multa nga 120,000 pesos. Kuan ugma i-inquest na to ang mga suspects dari sa Provincial Prosecutor's Office.
Tungod kay nahimong agianan sa mga endangered species ang sugbo sama sa mga helmet shells, gisugyot ni Madrigal nga pahugtan ang pagsusi sa mga kargamento didto pa lang sa gigikanan niini. Abi nimo, to be honest with you, ang ato ang protection dinhi sa in general protection ato dinhi is very weak. Mabitaw nga akong i-propose nga doon na natay mga patrol boat sa upat ka side sa ato ang probinsya sa Subo. Doon ay patrol boat dito, not only for illegal fishing nga magpatrolya, also for kining kanang mga illegal incoming nga mga karga. Tungod sa iyang kusog nga paggukod sa illegal nga panagat, si Madrigal nakadawat na og hulga batok sa iyang kinabuhi. Actually, ang budget is 1.2 to 2 million. Usa ka tawo ang gidudahan ni Madrigal, apan wa pa siya magkinahanglan og dugang seguridad sa pagkakaron. Very thankful sa Superintendent Yamak yung support niya. In fact, nakastorya namin pinagkigayon na yan ang ikaw nga amping. Anytime nga magkinahanglan og additional security, is always reported niya nga ihatag niya sa kuha. Interesado gid sila dali ang magikan. Tapos kapituloy permi 8 to 5. King Perez, News 5. Sa tinguha nga masayran kun unsang mga pagkauna ang kanon sa mga piniriso sa sud sa Cebu City Jail, naglaro ang pangu sa Police Coordinating and Advisory Council nga himuon sunod semana ang peacock meeting sud sa maong pasilidad. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Buot ni PICAC Chairman Vice Mayor Edgar Labella nga ipahigayon sa City Jail ang ilang himuong Police Coordinating and Advisory Council meeting alang sa kasaulugan sa Crime Prevention Week sunod semana. Gusto sa Vice Mayor nga makatilaw sa paniudto ug matagamtaman ang mga gipangkaon sa mga piniriso uban ang mga sakop sa PICAC. Gusto niya makita og unsay makabot nga pagkaon sa 16 pesos per meal sa usa ka binilanggo. We will have an idea how the 16 pesos is being appropriated so that we will know what kind of food they are eating. Don't just to let us eat a 16 pesos worth of food that the prisoners are eating. Laing gipasabot ni Labella nga ang pagkaon nga ilang kanon sud sa City Jail ilang bayran aron sa makahatag sila og donasyon. Kining 16 pesos sa national government maninga fund dili maayo nga atong hilabtan nga mukaon ta sa gi-appropriate para sa priso, mubayad mi og tag 16 pesos on our personal money. Kamusan og mga pilmukaon ako'y mubayad para ninyo is all kanang human consumption or subhuman pa. Nagtinguha karon sila Labella nga makagahin og dugang 10 pesos nga meal allowance sa matag piniriso aron mapunan ng 50 pesos nilang budget matag adlaw. Gipaniguro sab ni Cebu City Jail Warden Johnson Calob nga sustansyadong pagkaon ang ilang gidalit sa mga inmates. Kasamtangang dunay kapin 2,000 ka mga lalaking piniriso ug kapin 200 ka mga babaeng binilanggo ang anaa sa City Jail. Leslie Caminada Vistil, News 5. Tungod sa mga nasinating katalagman sa nasod labi na sa Kabisayan, ang Central Visayas Search and Rescue Group mipaygayon og tree planting sud sa Boy Scout Camp. Ang tema sa maong kalihukan mao ang Save Nature, Save Lives nga gitambungan sa di mo menos 300 ka mga tinun-an ug trabahante gikan sa nagkadaiyang tunghaan ug kumpanya. Dunay di mo menos sa 1,000 seedling sa nagkalain-laing klase nga kahoy ang ilang gipananom. Matud pa sa labaw sa Rescue Group, ilang gihimo ang maong kalihukan aron sa pag-agni sa kabatanunan sa pagpreserbar sa kinaiyahan ug aron sa makita nila kung unsa kaimportante ang kahoy. Nakita na mo nga kakulangan og kahoy usa sa mga makita nga hinungdan. Mao na kami grupo is among gi-promote ni nga aspeto para iligtas ang Mother Earth. Interactive Museum gidala dinhi sa Sugbo sa Philippine Foundation for Science and Technology aron maagni ang mga kabatanunan sa siyensya ug teknolohiya. King Perez, Sugin Limi. Sa labing unang higayon giablihan sa Dakbayan sa Mandaue ang usa ka moving interactive science museum nga dunay 40 ka mga exhibits sud sa usa ka mall. Sama sa Vab-the-Graph generator din pinaagi sa static electricity mutindog ang imong mga buhok. Bernoulli blower din pinaagi sa pagtindak sa bisikleta, mahimong palutawon ng bola. Nalingaw sa mga tinunan sa head on a platter, nasama nga naputol ang imong ulo kung tan-awon sa layo. Unsa day naara diha? Kuan ra ni agi ko sa ilawom. Illusion.
25 katuig na kining gihimo sa Philippine Foundation for Science and Technology. Ilang tinguha nga maagni ang katawhan, labi na ang kabataan sa siyensya ug teknolohiya, pinaagi sa Interactive Museum. Matud pa sa pangusamong foundation nga uwahin na kaayo ang Pilipinas sa mga silingang nasud sa Asia kung science and technology na ang hisgutan. Kay usa ka archipelago ang Pilipinas, gikinahanglan nga dadon sa mga isla sa nasod ang Interactive Museum, sama ining anaa sa Dakbayan sa Mandaue. Because other countries around us, they start very early introducing their students to science. So they have a better appreciation when they get to working condition that they are already exposed and they take up more of science. As Parkmall, we believe that we are part of the community, and as being part of the community, we believe it is our role to also mold the society and mold this community to really be ready for tomorrow. Sa kantidad nga 50 pesos, mahimo nang masinati ang Interactive Museum. Din mulungtad kini hangtod Oktubre 10 ning tuiga. King Perez, News 5. Maugtad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!